matoy ng apin. Salamat sa Ginoo. And praying mas pinaghan na kita. Wala na ito mga kaigsoon na karoon na sila karong sunod. Wednesday. So, without further ado, let us come to the Lord in prayer. Amo kang giday ko Diyos, ipasalamatan, gisimba o ipasidunggan sa katahom sa kagahion. Salamat kayo nga wala na po may gaulang karoon tao o Diyos. Salamat mo kami imong gipakalma ang panahon karon o Diyos. O dapo ko sa mga area sa Pilipinas, labi ng Romblon, na naglutaw sila ron sa tubig. O daghan na mga dati sa Pilipinas, Ginoo, na grabe ang kabaha. Salamat kami diri, Ginoo. Save me diri, O Diyos. O karon kagabion, nagampo ko sa among pagpadayon sa pahimuot o pagsimba kanimo. Pani kami ato sa pagtapos, o ikaw, Ginoo, magadumala sa among paniwala. O ikaw mong gisaligan sa mga kinabuhi, ang mga pulong, ang malandungan, karon o Diyos. Di mo labang kawang sa mga kinabuhi ng hiling. Pagdala kini kausaban o kabaguhan kanamo Ginoo. Salamat kayo Dios sa mukang kita salamatan. Pinagi lamang sa gahom sa ngalan ni Jesus sa tanan ng Ginoo. Amen. Now, may mga Biblia. Rehi kalihog inyong Biblia sa Mateo Kapitulo 9, 27 padulong sa 30. Alright. Basahan ako, o sa miagi dito si Jesus, misunod kaniya ang duha ka buta na nagasinggit o nagaingon. Kaloy kami, o anak ni David. O sa misunod siya sa usa ka balay na nagpanuol kaniya ang mga buta. O si Jesus ngayon kanila, mituo ba ka mo na akong mahimo kini? Sila nagaingon kaniya, oo, Ginoo. Unya iyang gihikap sila sa mga mata na nagaingon. Sumala sa inyong pagtuo, mao ang pagkabuhaton kaninyo. Kainta. Og nangabuka ang ilang mga mata, o si Jesus nagtugon kanila sa hugot gayod nga nagaingon, magmatngon kamo nga walay bisan kinsa nga manghibalo ni ini. Ang title ani nga mensahe, The Test of Faith. Ang pagsulay sa atong tagsa-tagsa ka mga pagtuo. Sa atong ginabasa na ay duha ka buta. Kisa may buta diri. Walay buta kay nakaabot man ta dinhi tanan. Salamat sa Ginoo nga way mga buta. Usahay magpabuta-buta na. Isa ato na usa ka kanang suon ba nga kayon siya nga sa kainahan nga isa ipa-check up na ko ning mga mata sa akong mga anak pastor. So, nga naman inyo nga pastor, nga naman sister. Di na gid sila kakita sa pugason oy. Ako ra gid permiti makakita pastor, magdaot na gid na ilang mata. Sige, siguro ni nang pastor mo unang gadaot na gid ilang mata. Pa-check up gid siguro na muna pastor. Kaya mga batan-on na to dire, makakita pa ba mo sa gason? O di humaglamoy lahoy. Ha? Kasi nakuutan pang giring yun na, ubihan kayo manghugas sa giring-giring. Limpyo pa kayo? Balikan na to ang bersikulo. Niagi lang si Ginoong Hesus, dayon misunod kaniya kining duha ka buta nga nagasinggit. Kita mo buta magsunod-sunod sa Ginoo. Imagine ninyo, lain duha ka buta nagsunod-sunod sa Ginoo. Pagod di unsa man nila pagsunod, buta man. Kaya ang istorya ani, ano nagsunod-sunod sila sa Ginoo, kaya ang mga tao po nagsunod po sa Ginoo. So nagsubay ra sila kahadapit ang saba. Kung sa ato panakaron, kung asa gali ng aso, tuwa. Turang aso, namumot ang ahos, dito ta. Yan ana ni kantanan. Nakabantay ning duha ka buta nga nagpunsisok ang mga tao. Kisina, di ba kini mga sismo? Kusina, ay, dili na. Aba umabot si Juan, oh. Yan ay pasalubong.
nagtitrabaho ng mga Pilipino, kasi to us abroad, inundayon nga, dahil kung pasalubong ha, hindi pa padulong dito, bisag 20 pesos, wala ka pa da. Makipadala niya mo 1,000 ha. May nalang pag isnap niyo mo niya, kung aha kadapit maka punong. Pag uli anang i-abroad, maguna-una ginabisag isa na lang kabuok isnober dalon nimo. So katong wa ginagpadami yung pag apal lang pagka nag-jacket ako ha. Ngayon ulit ang ihapon cellphone. Demanding ba kayo? Balik ka sa minsay. Nagasinggit ang kuha kabuta, nagaingon, Kaloy kami o anak ni David. Saan sa nila pagkaibaw, nasakop dahil sa banay ni David, ni Jesus, nga na, suroy-suroy. Yun sa Manila pagkaibaw, napadungog sila sa mga tao nga nag, sunod-sunod kang Jesus. Isa na sa mga ayong mahitabo sa dihang, kamaot ang maminaw. Ha? Kana kamaot ang maminaw ba? Kana bitang eskwela ka, ang sekreto sa makasabot, kana mang maminaw. Kanya the principle of retention is to write or jot down anything na giistorya sa sticker o sa picture. Kung wa kay isulat, malimot na magkadaya. Di ba, dali kitang malimot? Ang mga tiguang sa una, itong mga hunusoy nila ba, kanya, ibutang na rin sa dalunggan, ningin na rin itong akong apuan. Kita ka sa kong hunsoy dong? Ito sa mga rin sa kong dalunggan? Sana ako, Arab yan. Nalimot na baghain ka na. Kaya mga edaran po, ilang mga antiyuhos, bisag na-address ulo ni Butang, o sige, pukray, kinawag ilang antiyuhos. E gani, napakong, pagkapakong, ano man yan, nabungkag na yung antiyuhos. Ang ulo naman ako ikipa, Butangan, ang ulo mo'y nakaklaro. Nagasinggit, Kaloy in town kami. Nga naman, kini silang mga buta, gikan sa pagagagmay nilang bata, gipakatao na silang mga buta. Walang uban, mayroon ba, love is blind. Ang buta, ang huma daw ko kay buta. Bahalag adik, may gugma man siya, buta man po ng gugma, pastor, manang bahalag adik na gugma, di ko ano Kanya, musuyot na ron niya, agwanta ha. Ayon sa 28, og sa misulod siya sa usa ka balay na nagpanuol kaniya ang mga buta. Hasta sa panimalay nga gisudan ni Jesus, nagnunot-nunot gining mga buta. O si Jesus niingon kanila, dito sa agianan wa pa ni pansinan ni Jesus, pero pag abot niya sa panimalay nga nagsunod-sunod diya po ni mga buta, niingon si Jesus kanila, nituo ba kamo nga akong mahimo kini? Kasi ito ba nila? Oo. Ginoo. Doon sa Manila pagkabalo nga ginoo ba sa itong ilang gisunod-sunod nga mga buta na sila? Lagi kay nakadungog man sila sa mga taong sunod-sunod po kang Jesus, 29. Onya gihikap sila sa mga mata nga nagaingon, sumala sa inyong pagtuo, mao ang pagabuhaton kaninyo. Dire karon, gihikap ni Jesus ang mga mata sa buta. Gihikap. Ang kamot gidapat gyud sa mata. Kini mga buta, brown out, ginapirmi ng pananaw. Di na sila maka-appreciate o buntag, udto, gabi, ka-appreciate na sila. Munang kanta ni Freddy Aguilar, mapalad ko ka o kaibigan, isilang ka ng ganyan, isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Hindi makakita sa sayok sa urat. Isa na sa mga maayong mahitabo sa usa ka buta. Gusto ba mo di makasala? Kaya lang pong mampo. Kanya na yun. Gusto, gaya mo makasala yun. Ha? Gusto, gaya makasala. Kaya wala gusto ang mabuta. Kaya itong pastor nagwali ba? Sa pila ninyo diri nga gusto na mo atong langit. Takas kayo nga membro. Ako pastor. Ay dire kay ampuan di karon.
Wa gini adtos to nga. Kung ang puwan siya, mamatay siya, langit ni siya diretso. Gusto matuglayo, ang puwan, yung mga adtos to nga. Now, ang pagtuo di ay maoy hinungdan nga ayohon ta sa Ginoo. Amen. Ang pagtuo di ay dili ning pagwala, pagtuo. Yung pagtuo na to. Yan yung mga karaan sa una, dili sila musugot anang magkaon bitaw mawala ang ihungit. Tuo yun dapat. Yan, may eskwela niya, wala ipatuo yun. Kaya mga wala ko no, mga kanuwan. So magkaon yun kaon, tuo. Magsulat, tuo. Maunang kung walwang ka niya, tuo ka ipasulat, imong agi, murag pirma daritso. Di masabtan. Murag agi sa doktor. Sa 30, og nangabuka ang ilang mga mata. O di pasabot, sirado gini, kinabuka man. Sirado gini mga mata, anak gida. Sirado. Pag human og hikap ni Jesus sa ilahang mata, nabuka, tanawang 30. Og nangabuka ang ilang mga mata. Og si Jesus nagtugon kanila sa hukot iyon. Yun sa kanila pag yun ni Jesus. Magmat mo ka mo ha? Mawalay bisan kinsa nga manghibalo nini? Pasidan na nila. Ayok sa pa ha nga. Uyak ka, pinasakpan. Di ka na kong mama. Para ko mga maguwang. Dagko ang kinagkumo. Hindi, di ba sapa? Kanya, dili ilag out ang Facebook. Sakpan na yapon. Pero sa una, hindi pastor ka ko das pugaan. Gihulaman akong cellphone. Kanya, pag uso anong messenger na yun, maka-chat-chat na yun sa messenger, uy, naman nag-appear sa akong buhay. Wala na ito, I love you, I miss you. Basta man man. Wala, uy. Pakita na akong message. Kasi patulong ako yung cellphone mo. Isa man yung dito po yaro na bago kami anak. Kaya nakalimot mag-log out. Oo na yung mga problema. At tuta ka ron sa pagsulay sa pagtuo. Kinsa'y gusto na rin sulayan? May gustong sulayan? Musugot mo sa dili, sulayan yun ang inyong pagtuo. Amen. Musugot mo sa dili, sulayan yun mo. Pagkat na inangutan na, ang kinsa'y bright, ang estudyante o ang mga maestra at maestro. Kinsa'y daghang nahibalaan, ang maestra o ang maestro ang estudyante. Mas daghang nahibalaan ang estudyante. Kaya ang maestra at maestro ko magsige pangutana. What is X? What is Y? Find the value of X. Isang si X na enjoy na sa iyahang. Nausaon man pag-abot kini mga pagsulay. Number 1, kanang delay. Usahay dili dayon diha dayon ba? Dugay maabot ang mga pagsulay. Lahi-lahi po tag mga pagsulay. Hingga kanus pa magkusulayan sa Ginoo ay. Nara. Now in Habakkuk chapter 2 verse 3, isa makabasa Habakkuk. Natodlong dili magbakak bisan kini malangan abuta kini kay kini moabot gayod nga kini dili magalangan. Okay. Kay ang panan-awon alang sa natudlong panahon o kini nagadali paingon sa katapusan o dili magbakak bisan kini malangan paabota kini kay kini moabot gayod kini dili magalangan. Kay panahon nga dili pa diha dayon. Pero lagi sulayan din lagi ka. Kisa may nag-practice dirig bike di nga nakapadagang diretso o nakanal diretso. Adaghan din anak din ang kasagaran. Mag-practice gani kag bike, musmus di kadaghan. Pamos kadaghan. Para magmaknon ka, pag makabalo na kag balancing, diha na dayon ka makasunog tindak. Ano sayop sa mag-practice og bike? Tindak may praktisan. Dili man ang balancing. Dapat ang balancing mo ay unahon o practice. Now,
Tanawa si Abraham, pila man katuig si Abraham nga nakabaton siya og Isaac. Isaaran siya sa Ginoo nga makabaton og anak. Ani higayon na si Abraham, 90 na iyang edad. O sobra na 90. Si Sarah pud ani, tiguang na sa ayo pagkadungog ni Sarah nga niyo si Abraham. Abraham, ano si tawag nila dahil yung hani si Sarah baka. Doon ang Ginoo, makaanak lo pulutan, nga anak si Azaran ha. Magwa ka ni Popos, di ka maingon. Tiguang na si Abraham. Karon sa ilahang ka-excited nga magka-anak si Sarah, nagduha na lang kabuwan, wa pa manggid siya nangalak. Nag-upat naman lang kabuwan, nag-isa na lang katuig, wa pa gid siya nangalak. Pero niingon si Sarah kang Abraham, Abraham, o siya tinawagan na nila, naman tayo kanang katabang diri nga Egyptohanon si Hagar, para makaanak ta, dugi na nang siya aron makaanak ta. Si Abraham pong kulungo, nisubot pud nga mudulog ni Hagar. Karon kay naburos man si Hagar. Ito na rin nagsilo si Sarah. Uy, mo na may gunit-gunitan ni Abraham, mangitag mangga, mangitag saging, mangitag apple. Mo na may gunit-gunitan, ningon si Sarah, ayaw ang kamot na liyo kanyung matulog. Basta nagsilos ka na, kapatyanon ka na. Motong gipalayas dayon ni Sarah si Hagar. Na, kaluoy ang taong gipalayas. Pila katuig naghulad si Abraham nga maka-Isaac, dili isa katuig, dili 5 katuig, dili 15 katuig, dili 20 katuig, kundi 25 katuig siyang hinawa, aya si Isaac na tawo. Tungod gay ang rason, walay pag-ilob ang tawo. Sabi sa aradan na karon sunod buwan, tagaan ti kay cellphone, ang kasunod bulan o karon, pareha sa karon na lang. Nagulunod, bulak-bulak na yun. Kasuway mo, ano ka na sa aran mo? Unya, kamu pa'y di sa aran, kamu pa'y akurado? Ay, pagwa sa arin. 25 katuig hinuwa, maka-afford mo, buwat ane. Ya, pila naman katuig si Sarah ng anak, kung 80 yung edad, pila naman yung edad ng anak? 105. Pagkadugay. Sunod yung example sa kanang test of time ang tawagan. Kaling sa under sa delay. Si Noe. Si Noe pila katuig siyang ginawa. Nga nahuman ang arka nga giingon sa Ginoo, mauni kadakon sa arka, mauni kalapdon, mauni kadaghan sa andana sa arka. 120 katuig niyang pinanday sa arka. Makahuwat mo? O ang instruction sa Ginoo kang Noe, ato nimo itukod ang arka sa bukid. Kung bugaan pa din, tuwas agad-agad bukod. Ana ang mga tao. Paul, siguro ang mga pag-umanggod, Paul, sakto din ba na imuhang plano ko, pero gaduda ko po na, di kayo anak ko. Kaya dapat, kung maghimo kag barko, dapat sa dagat kung sa buhaton, buhan, kung muta, kung makasakay ta diretso. Kung maglunong sa kaya dito, ako adito. Na, o niya na panahon na nag-straight na og init, 120 katuig. Pag nahuman ang arka, ingon ang Ginoo, Noe, ipasulod ang mga mananap na pares. Tanang klases mananap, di pasulod sa arka. Pag nakasulod na tanan, nanulod na sila tanang pamilya. Ingon ang Biblia nga ang Ginoo mo ay nagsirado sa arka. Kaya di man makasira sa Noe, kaya dako magkaayo ang pultahan sa arka. Di man niya maalsa. So ang Ginoo may nagsira. Pagkasira sa arka, nagsugod na rin panag-ong, nagsugod na rin taligsik, o itong kanta, may bundak ang ulan, o ning baha, ang arka nasirado na. Ano yung kantawan na mo sa una sa mga Education Bible School. Ang arka naglutaw-lutaw sa mga balod nagpaibaba. Paglapas na sa tubig, sa balay, sa iyang mga paringite, nakaingon sila, sakto di ay sinuwi. Ang nuwing, ang tanaw nila sa una-ana,
anak na di ay. Right? Kanang anak. Daot na. Kanang anak. Pero kanang anak, advance na mag-isip. Huwag ninyong diferensya. Basta anak gani, ay something wrong na. Anak dako. Pero kanang anak gani nga pagkatuyo, advance na mag-isip. Bisa kung saan pa nila para si Noe dito, pasakyan daw ni Angkol, Pio, o sa barihay tawag nila, nasirad na ang arka. Fine silang tanan. 120 ka to. Kung nakagiampo ron sa Ginoo, nga dugay na kainin mong gihilag sa Ginoo, pag itubag sa Ginoo. Kumagay si Noe, 120 ka to. Dali ra dugay. Oh, tayong dugaya. Kita pagigisulayan si Jesus. 30 katuig siyang nagpuyo sa kalibutan as tawo, nagpakatao siya. Pag edad niya 30, nagsugod na rin siya o wali sa kalibutan, dito sa Israel. 30 katuig ang gihuwa para ikaw, kamo, ako, itang tanan, maluwas. Diba, kabanda nung kanina sa dihang nabuka ang mata sa mga butang sa gingon, ay gyud mo panugilon. Kaya dihan dapita basta mahibatan sa mga tao nga kini nagbuhat og mga milagro, Dios di ay dili siya kaabot og 30 katuig o 31 katuig mamatay siya sayo kay nga naman ang hari aning panahon na sa Israel walay gusto nga may mapuli niyang hari. Pabitan na sa ubang lugar, basta mag-eleksyon na, mudagan ng mayor, adi pagani makuan, ipapatay na. Kaya hadlok mapilde. Wapo ni kayong tang Ginong Hesus. Di giniya sabak, bisan kinsa iyang ayuhon, ngayon siya ayaw nag-ipanugilon. Kay Aaron, makaabot siya 33 katuig, ayaw siya ilansang sa cross. Nasabta na to? Amen. Ano man siya, di man siya magpasaba. Kay para di padayon siya mailhan niya, Diyos di ay siya. Una kaya mo kaguol kung nadugay ang saad sa Ginoo. Kay bisag dugay pero muabot. Amen. Muabot ra. Ulat-ulat lang gamay. Ano man kung nakayong kagdugay kaayo, kay apurado mong buta kaayo. Ikaduha, delay man tong number 1. Kini ginatawag contradicting circumstances. Nagkasumpaki nga mga kapulian. Contradicting circumstances. Nagsumpaki. Araw na to ang kahimtang ni Gideon. Isa na kailang Gideon. Itong Gideon manakaing lubi sa kwan. Gideon nga naa sa Bible Si Gideon tawag siya sa Ginoo nga mangulo sa mga sundalo sa ilahan tribo. O niya, belong man na siya sa tribe ni Benjamin. Ang tribo ni Benjamin o ni Benjamin, maoy pinakagamay tribo sa 12 kasakop sa Israel. Pinakagamay siya nga tribo. O niya, nasa mga tao nga gipanghawiran, nasa sundalo nga 32,000 kabuok, daghan gamay. Daghan, pero ilang kontra, 40 kung daghan na 100,000 to 200,000 ilang kontra. Kaya gisugo man si Gideon sa Ginoo, sige pagtapok ang mga sundalo, nakatapok siya 32,000. Nangutana din si Gideon sa Ginoo, Lord, naanak ko yung 32,000 ka sundalo, unsa man ingon dahil na Ginoo, daghan raman na dyan. Anak Gideon, pagdaghan sa mong kontra, Lord, kunya gidaghanan na kaaning 32,000. Kasulayan na sila. Dalaan na sila dito sa tabay. Ang moinom gani sa tubig, nga mo daritso gani lala dito sa tubig, papaulian na. Nga kato galing mo inom nga mo kalos iyang kamot nga to sa tubig, then mo inom nga parehas ani. Kana mao na iyuban sa gira. Karon, so iyang naispatan, ano pila ka buok nang uli. Out of 32,000 ka mga sundalo, 300 ray ni inom nga giana sa kamot sa tubig. Pila nang uli? 31,700.
Murag sa Daghan ano, pa, gamay na lang. 300 nga. Ha? 300 nga salida ba? Gamay na lang kaayo. Pagkakita ni Gideon, ayun siya. Kamo nang inom ang nilala sa tubig, pamaulit na mo. Pamaulit na mo. Sana ni Gideon. Ay ko, naunsa man eh. Naunsa naman eh. Okay na, tapos isa kami po rin nawa. Pero si Itos na rin ang video. Usawa naman lang yun ako doon. Karon. Yan na Ginoo, sakto na na. Sakto na na. Sampad mo lang. Sampad. Ganoon man, nagira sila. And ang sorpresa sa Ginoo, grabe siya kagamanan. Nga naman. Nidaog sila sa 32 kabuok. 300% sila kabuok. Kaya kung katong mga nangulit na 31,700, kung i-appeal mo sa gira, agoy, maniabaw to. Kaya ka na magumuinom mga parehas anak, makikita din sa kontra. Batay mo anak? May gwapo. May gwapo. Kita ka makabantay. Pero kato mula-ula, sus makita sa kontra, duklo na dito, awa, kakabantay. Bam! Patay na dito. Idaog sila. Dayon si Joshua. Si Josue, giinan sa Ginoo, ang milagro nga nahitabo kang Moses, kasi Moses nakapauga sa Red Sea, nakatabok sila sa Red Sea, katong natunga ang dagat sa Red Sea. Si Joshua po, ang nahitabo, ni uga ang Jordan River. Uga. Iagi sila sa dry ground, si Jordan River. Ang instruction sa Ginoo, pag abot niyo sa Jericho, libot mo kausa. Libot lang, way daghan sisbisay, libot ra. Ikadaw ka adlaw, mo gihapon, kausa. Ikatulo ka adlaw, mo gihapon. Pagka ikapito ka adlaw, mulibot sila kapito. Natingala ang kontra sa sulod. Kaya gikural man ang Jericho o kanang magga kay nga pagkakural yun. Na walay bisan kinsa nga makabungkag ang kural. Tanaw sa mga kontra. Ini yung mga Israelites ba? Nga anak-anak din siya. Kaya naman, sa tuyok-tuyok na siya dito. Ang kami lang dula. Sa kumanay? Piyong-piyong? Sa mga ilang trabaho. Pero pagka-seventh day, ang instruction sa Ginoo, paunaha ang mga worship leader, ang mga Levites, paunahon. Kauban sila mga tamborin, sa ilang mga ganang tingog nga trumpet. Kanang saba nga mga tingog. Pagka 7th day, musinggit mo, kusog kayong pagkasinggit. Parehas aning nagsinggit ba? Isos, anak ni David, kamoy ni David! Singgit yung kusog kayo. Tinawad man. Pag singgit nila sa makusog, kauban sa singgit sa trompeta, ang parel sa Jericho na tumpag. Asa na kita tumpag? Kasulot. Para saan ba? Dili na tumpag kasulot. Ang namuyo dito ang mga higanting tag-as kaayo, nangadakugan. Ang nasave lagi dito, katuragid si Rahab na prostitute, kaya naman maumay nagpa-iskapo sa mga spies, diri mo agi. Kaya kung diha mo agi, patay mo diyan, ang ikwanta niya, diri mo agi. Otong naluwa si Rahab. Now, ano nang badaogon sila? Kung okay, kauban nila ang Ginoo. Basta kauban galit ni mong Ginoo, madaogon di ka Lord. Isa may ganahan din magkauban sa yawa. Una na mo ulit. Yawa mong Diyos. Wala magdula ni Judayo, yawa. Sabi ka dula. So contradicting circumstances, usay nagkalahi-lahi gid nga itong mga kahimtang sa kinabuhi. Pero
Ang plano sa Ginoo kinahanglan matuman ang iyang kabubuton. Kaya kung dili ta mutuman sa instruction sa Ginoo sa mitabo na to, hindi. Hindi. Napildi na. Kaya di man ta mo tuman sa plano sa Ginoo. Para siguro na mo take kag exam. Write if the statement is true. Ana? Unya kung di ka maminaw ana, and write P if the statement is false. Sabi mo matulog po sa manday, dahil na naman. Kanahin mo, oy, sayot manday, huwag manday ka lisunod sa instruction. Kung kanahin mo, hindi nang tamaminaw sa instruction. Contradicting circumstances. Number 3, contradicting people. Ini mga tao na yun. Kasulay mo na amoy kalali, sula. Kita may nakakita direct na amoy kalali. Kaya kung wak mo nakakita, pangitaan ta mo. Contradicting people. Di makasinabot inyong prinsipyo. Di makasinabot inyong mga plano. Ay problema lagi. Problema na sa kuan ganun di mo makasinabot ang inyong prinsipyo. Sumod kay lahi-lahi o panglantaw sa kinabuhi. Basta di na gani magtakdo ang inyong prinsipyo mga plano, gusbat ang pamuyo. Ang yawa dili na siya ganahan o kanang magtan-aw siya sa magtiayon nga magkasinabot. Di na siya ganahan magtan-aw sa magsuon nga magkasinabot. Tanawa kisa nagpatay ni Abel. Si Cain. Kisay na pagligya ni Jose, ni Joseph. Yung suon. Iyang mga igsuon. Munang ay yun o kumpiyansa sa inyong mga igsuon. Anong giliwan na lang yung mga video yun? Agaw na rin mo. Kain ang ngalan? Kain. Obra. O sayang, igsuon, dili masaligan o. Isa ng Bible, nagatudlo. Ang mga igsuon, dili usahay kasaligan. Usahay na po, dili ka ng igsuon yun na. Pero basta igsuon gani, magtatay, di na. Tinuod naman dyan ang umuad. O nang, pagbantay-bantay mo, kibasig na anay apil nga kontrata, laki baligyan. Ang gusto sa yawa na wala kay suod nga tao para sumbungan sa imuhang mga problema. Ang nakabati ra gyud nato kay usahay ang ato mga problema dito nato isulti sa mga tao. Ayaw sa tao. Ang 1 John 1:9 nagaingon nga isugid ang inyong mga sala sa Ginoo. Ayaw isugid sa imong tapad. Kaya ka rin mong tapad, tabian sa nalabaw nimo. Ito pa lang mo katabian. Siguro na yung ang syaba. Murag basketball ba? Sige pasa, sige itsa. Abot na lasing tungdan. Ayaw, ano nagtingog ka na. Parang saligan ni Fernando sa una nga, mabuting kaibigan, masamang kaaway. Suod ka mo karon ba magbikil mo. Uy. Ilahay lang mong simang dan. Ang best, basta maka-best. Tamang away na this string. Yan na best. This na. Now, basta may example ano yung contradicting people. Si Job o kang iyang asawa. Nagkasinabot ba si Job sa iyang asawa? Unang tanaw sa asawa ni Job siyang bana, pagkagwapo din sa kong bana. O kung magkalikod, murag Fernando. Magkatubang, murag Agito. Fernando po. Kadugay ipon, Agito. Kaya sa'yo masad doon mga magsiayon ba nga? Sa dalaga pa, ang babae, humot ka ayaw mo lakaw.
Grabe kayo hinapay. Ang lalaki ko, tanan, humot. Pagka ni Mayor na, maglakala ka, buslo tong purol. Pagkakasay buko. Nakanot, bra. Ano tagal sa kaugalingon? Imbis duha na hinuon mo, nga magtinanaway. Hindi na naman magbuot mga kabinyo naman tayo. Isa pa may maibo na to. Imbis mag-inampingay, pahinuon pa naman. Ano kanta dito sa Tagalog? Kahit maputi. Labing lang yapon na. Labing gubuta. Diba? So si Job ang iyang asawa, tanaw niya. Dato kay sila, grabe. Ang sa unang manggod, kung dato, kadagan kay hayop. Muna sa unang panahon, ang babae, inanday na siyang mama. Papa, dahil ka namin pamanada yun, kaya dahil kayo kapaw dahil. Kaya kayo kabayo dahil. Kaya namin napay dahil. Sinyaw kayo dahil. Kaya kalugay dahil. Mama na i-sit up sa unang sa marriage. Ikuan man, buya-buya. Mana dayon ang anak ay. Ma. Ay, makinig na ako, ma. Ako dayon ang unahan. Ay, bantahan lang na dahil. Bantahan lang na dahil. Hindi ka mag-iso na na dahil. Oh, dapat kay kapaw rin. Diba? Sa unang panahon, ikunaan eh. Na mangharana ang mga lalaki dito sa bintana sa babae. Kanta dayon ang lalaki. Ikaw ay akin. Kaya kining lalaki ang amahan sa babae, wa man nakaangay sa iyang lalaki ba nga nangharana. Sige na dahil bae sa sundang. Sabi yun. Hindi anak ko dito sa bintana sa nangharana. Ikaw ay akin. Gawa isang ko sa bintana. At ito'y sa'yo. Ayan, yan ang madagan. Puting yung lapag-lapag ginagan na. Ito na, mangharana man ang lalaki. Haranahan ang lalaki, ang babae. Ipananghid ba? Karon, ito ras messenger makita. Sugot na lagi ko daan ito. Tanggutan o. Ba kayo mga pamahagi eh. Ano yung nakapati sa karon nga panahon? Tanaw ni asawa ni Job, maghingan lang siya sa asawa. Si Job, guwapo kaayo, pag-abot sa pagsulay. Nangamatay ang ilang mga hayop, nangamatay ang ilang mga anak, ang nabilin si Job na lang iyang asawa. Pagtanaw sa asawa ni Job, ang nuka, gikan sa alimpo, wala yung alimpo, kay nuka na. Tamang gid diri sa lapalapa ang nuka. Ang wara ginuka, ang kinirang kalimutaw. Wa ginuka. Tanang ginuka. Naghubo na tanan si Job kay kung magsuot sa sinina, di ba? Ang sinina sa mga Hudiyo kanak ng taas, tamang dire. Ginukas na niya. Kaya naman magpilit na. Huwag ang iro, magsigig tilap sa nuka. Katulad ang may nana. Gawas na yun ang asawa ni Job. Ina niya. Job, tungluhan ang imong Ginoo din kamatay. Kaya katong gapo pa kayo si Job, ay banda na po na. Pagbati na kay naon si Job. Si bana. Asawa ni mo na no? Si asawa. Asawa. Kasi anak na ako, asawa. Si asawa na, guwapa ka. Kasi ito bang Job siyang asawa? Ubo ko ni gawa sa taguangkan sa kong inan, ubo sa kong mabalik sa Diyos. May balang tamudawat sa mga mayong butang ang gihatag sa Diyos na po. Pero kung kasakit naman, kung pagsuway na, di na nato madawat, ang ngayanday ko ng Diyos. Ngunit pulong ni Job. Kaya asawa. Mga asawa. Kung saan nagalit na ako na inyong bana, agwan pa ha. Huwag kayo malingon mo. Pastor, hindi ko ganay sa naong sa akong bana. Yung turang bana, labaw pa ko to. Naong na pastor, murang takuri.
Ano lagi? Okay. Magtanaw naman ta sa ako ang physical na defects. Dili yun, anak. Kung unsa na na inyong asawa karon, mao na na. Agwan ta ha. Unang ipangasawa. Namon is yung contradicting people. Yun ano yung mga pagsulay natin. O ang katapusan, through difficulties. Kalisdanan. Isa may ganahan din kalisdanan. Hindi kita ganahan, no? Ini kabuntag, way sudan, pagkaudto, way sudan, pagkagabi, way sudan, pagkaugma, way sudan, ang ngani mo, papulan. Siya, magbaha, magtaan na ikang sibot na ng sapa, si araw way maano diyan ang nga, o kuha, tait-tait. Nasuso sa sapa. Siya, araw sa. Diba? Usay, i-allow sa Ginoo ang mga kalisdanan for us to learn nga pangpito na ito ang Ginoo. Amen. Kaya kung ayahay, rabitaw sa perminte, naman tama ka sangpit sa Ginoo ba? Eh, una-una na ito, kada nga. Botanis yung una-una. Kana inyong bag, naanay tag sa kamilyon. Nauna lang ba? Kana inyong bag diha, naanay tag sa kamilyon. Kunya, kaihion ka. Ang pangutana, dalon mo imong bag, imong gibilin. Wala pa kayo salik sa imong tapad. Ay, dalon yun. Ano naman? Wa kay salik sa imong tapad. Pero gistisos na sunod sa imong bag. Wala. Bahala, mawala ka niya. Ang ng full boss of lipstick, yun mo na na. Pag isa kamilo ng suot sa imong pitaka, imposible na kakaroon. Wakaroon dire. Oh, good. Nagsuroy-suroy ka. Adto na Sabi po. na, mas daghan ang tao sa simbahan ni ato mga taong problemado kaysa taong malipayon. Kaya kung nakasudya ka, ako mo rin ito. Sudya ka. O nag-uol din ako ganina, nga pag-abot na ko dire, alas 6 man ang sabot, isa man yung alas 7 naman ka nakasuko. Ito, pagtahan siguro na sila. Nasugo na ta, bahala ko na ta, nag-abot-abot na hinuon. Maroon na yung sunod, alas 6 good untok, pagsugod na gini. Buhan, mag-andar, dali mo kasirit na. Alas 6 na itong sabat. Di naman alas 7 size. Alas 6 na. Okay na ng alas 6 city, dili ng alas 7 size. Difficulties. Huwag kita kalistanan. Para ta naay panahon, makikistorya sa itong Diyos. Amen. Ito ba muhila kas Ginoo wa nay luha? Diba mas indot ang muhila kang wa nay luha? Mas diha ang tinuod nga paghilak basta wa nay luha mo agad. Kanang ulanaan na lang mga bagat. Ano ba isulti ni mo sa Ginoo imong hiubos ba? Dito sa Ginoo isulti imong hiubos. Okay, isulti ni mo sa imong tapad, di na ba kasaligan imong tapad. Siguro sunod si Mana, so ano mo sa barangay. Paging na ka ay pagsapa. Dapat ba ito akong dirnis? Sana nga gubot ng isang makansalig ko niya sa tibuot na kong kinare. Hoy, ayaw yun. Ayaw yung salig sa tao sa tibok ni mong kinabuhi. Ang Ginoo ra gyud sa ligid sa imong kinabuhi. Ayaw lang isalig sa mga siga tao. Kay ang pakyas di ka higala. Wala din yung kagabiwan, kasigon mo na ako. Pag maabot gani mga pagsulay, wala na may laing pagsulay nga pinakalisod. Sinamdam mo sa pagsulay ni Meshach, ni Shadrach, ni Abednego, nga nanarbaho sila sa Babylon. Nindot kayo ang dagan sa ilang panarbaho dito, kaya panalangyan sa Ginoo. O sa kaadlaw, niingon na itong mga counselors ni King Nebuchadnezzar, mga hari, ikaw ko'y hari dire, ikaw yung Diyos na mo dire.
Unya maghimo kag larawan nimo kanang naong nimo ba? Magpahimo ta niya bulawan. Anak ko ding hari. Dito tuod sa. Ako ko'y hari, dapat ako'y masunod. Yan. Ang mga magtatambak niya mo ningon. Unya. Inig tingog aning atong mga tulunggon mahal nga hari. Ang dili gani mo bawo sa imong larawan. Atong itambog diha sa hudlo kanang init kaayo nga kalayo. Ana po ang hari ko, sige. Nahog na gyud ang hari murag na ay dako. Kaya mo na may sa tawag may gimandaran, dapat sa imong mandat. So tuod man sa pagbanting na kining tulo si Meshach si Shadrach sa Abednego wa ni baw. Nga mga chismoso, to ara. Wa gyud ni simba, di patawag sa hari. Tinuod ba ni Meshach, Shadrach, Abednego, nawa mo ni simba sa akong gipahimong bulawan nga estatwa? Oo, mahal nga hari. Bisag ikamatay ninyo? Oo, mahal nga hari. Bisan pag itambok kamo diha sa hudlo, di gid mo simba anak mahal nga hari. Gisamot og kasuko ang hari, ang nga nang hari. Ipainit og mas init pagit 7 ka init. Kayo ang kwan. Ang hari ni init siya tayo. Yan last na lang ni. Tagaan ta mong chance para di mo mawatag trabaho di sa itong mga matay. Patingoga ang kanang tulong diha. Aw na po di ba mo muhapak. Tagtindog na magid hapon. Ingon dayon ang tulong. Mahal nga hari. Nagtuo mi. Luwason mi sa mong Diyos. Israel. Pero kung dili mi niya luwason, di hapon ang simba sa imuhang garaw. Wa na daghang istorya. Ang mga dagko kay mga sundalo nga nagapos nila, gigapos padulong dito sa hudno gidala. Nya wa pa gani kaabot sa hudno tong mga sundalo nangamatay na ang sundalo. Then sila naglakaw-lakaw dito sa kalayo. Ganito ba? Pagtanaw sa hari. Ikatulo naman to atong gipagapos. Kanong upat naman ni sila kabuok. Unya ang nawong sa usa, daw sama sa nawong sa Ginoo. Ano nila, wa agad na unsayat. Ang mga sundalo hinon, wa kaabot dito sa bakba, una nang namatay. Tingnan din ang hari. Ipatawag to sila, pahawas. Pagtanaw sa hari, isin mo na. Wa agad nangan tuhoy ang ulo. Wa agad na ni mahong panos, wa agad na ni mahong aso, wa agad. Kita mo siya bilagros sa gibuhat sa Ginoo. Ingon dayon si King Nebuchadnezzar. Kato mga sip-sip, alik mo diri doy. Kato nagtambak-tambak ako, pangaling mo diri. Kana mo ipanghagbong dito. Inapel ang ilang mga anak, ipanghagbong sila tanan dito. Kung sugod karong adlaw, naghimo siyang decree, o di pasabot, tanang tao sa Babylon and the provinces of Babylon, musimba sa Dios ni Meshach, ni Shadrach, na Abednego. Amen. Kaya, kaya naman, sa dihang hatagan ka sa Ginoo pagsulay, diha mulihok ang lahom sa Dios. Amen. Kaya kung wa kay pagsulay, di kalihok ang gamot, ang lahom sa Ginoo. Imana nyo na daghang kay kwarta, di ka maguna-unag simba, di ka maguna-unag hatag para sa Ginoo. Ano na, daghang makagwarta. So, nabinlan na lang isa ka libo, akong tayo. Ako offering, 20. Wala ko din Ginoo, wa ka kuyap ka. 1 day billionaire ka, nga karon 1 month mantener ka. Difficulties. Unang kung muhangop po kalisod, dito ang kamot sa Ginoo mulihok. Sa dihang si Pedro nalunod, katong naglakaw pa siya sa tubig, gigunitan di siya sa Ginoo, wa. Pero sa dihang nalunod na si Pedro, yun sa Ginoo, gikuha siya gikan sa tubig. Unang karon kung naagi ka kalisdanan sa imong kinabuhi, believe it or not, the Lord is willing to rescue you. Amen. Luwason ka sa Ginoo. Tatabi ta ato mga Kristohanon sa Lambaguhon, panahon sa Sindong,
Ikaw, muli pala kita, brad. Sa aga, di sa kay papatay, di ko nimo. Ikaw sa mga hintangan niyo sindong. Sa nangaanod, bidiran, pastor? Diyan niya, murarami ka ng suga ba, nga nagsiga ba, nga ipang itsa mis ginos daplin. Nga murarag na ay, nagunit sila ng likod, ipang itsa sila sa daplin, na nanggunit sila. Ito kato na yung uban niya iso, sa kato mga badlungon kaayo, pastor, naginulsol sila samtang na ano, Lord, pasaylo, ito kami sa mga sala, Lord, tanan mo katabian, tanan mo kakawatan, tanan mo, ngayon, nahilo, naano na. Kato na pa'y gamit sa Ginoo, murag ipang alsa ang ilang kuan, Jesus the flame. Nga karon, nangalagad sa Ginoo. Amen. Sa tunay kalisdanan, naa ang Dios. Maunang sa ato mga hudyaka o kalipay, basin bayag dili ang Dios mahinungdan ganang nalipay ka. Pero sa imong kalisdanan, ang imong hila, luha sa pagsampit sa Ginoo. Yes. Nalipay ang Dios. Hindi kagabiyon ako mong gasigon. Ayaw mo kapuol, mangita sa Ginoo. Ayaw mo kapuol, maghulat sa Ginoo. Kaya naman, perfect ang timing sa Ginoo. Naasi ka ugalingong orasan, mulihok na kanusan niya gusto. Ya kita man usahay lagi kay magdali man apurado man ta kaayo. Kung nang paminaw nato murag dugay kay mulihok ang orasan sa Ginoo. I tell you, God has a perfect timing. Naasi ka ugalingong time frame. Wala nga salig dito sa Ginoo. Danahon sa mga pagsulay. Manahong gingon, kung sulayan na galing imong kinabuhi, buti pasabot, nagsugod na kagpamunga. Pero kung wala gani pagsulay imong kinabuhi, walay bunga nga nakita sa Ginoo. Kaya nung damog mangga, kasi kita diri mangga nga na bunga. Diba, basta daghang bunga ang mangga, ugihan kayo mo manglabay sa mangga. Kasulay mo panglabay mangga, dahil pagilin nyo ang punuan. Kung imuhan ang punuan, di nyo muna labayon, nyo muna sa kahon. Kaya maamong matunggagmay. Wala gini, basta tarong nagali ang dagan si mong kinabaming doon. Ano kang galit lang ni sila kadato, no? Huwag ba kami na ma-reflection mo? Kunyang napobre ko ang ginatinata. Pero di arang-arang na gani. Pag ikaw, may dala. Pag ulit nagtinagang. Kung sa kakalit warta, kung may nag-problema. Ha? Salay ba mga tao ng nanay? Nang kamay yung nanay? Pasahay ra ka. Pasahay ra. Matingala mo, di asinso yung na-asinso gali yung silingan, kaya nag-ampo mo Lord, di asinso yung silingan. So salamat kas Ginoo, kaya ikaw mo isang dayong sa panalangin. Kanang channel mangguta sa panalangin, God. Amen. Kung naa ka sa imong lugar, dili gani mo asinso imong lugar. Buti pasabot, dili ka panalangin ana nga lugar. Salamat sa Ginoo. Ya, diri sa ato sa pugaan. Ni asinso na atong pugaan. So una basta taga-asa ka tay. Taga-pugaan sus pagsayo oy magabian in taon mo. Grabe nila ang pugaan ko timbukira. Ya mas layo pa biyang suwan. Una kag market, pugaan mas layo atong suwari sa mas bukid yung ila. Kita pag luwak na to ano wala pugaan na. So karon dako na itong karusada. Amen. Asinso na itong pugaan. Ato ang busloton sa unang gamay rag buslot. Dako na kay buslot. Dako pa buslot sa ibang ilong. Nindot na kaayo atong kahimtang sa pugaan. Amen. Adulong kita mahimong nindot nga lugar niya sa panahon. Salamat anak sa Ginoo. So, ako mga pag-ampo, mga pagdasig, ayaw mo pundang pagsalig sa Ginoo. Kunamay ampo sa Ginoo, ayaw undang eh. Sige sulayan, di pakita magani sa Ginoo itong mga buta. Pagkikap sa Ginoo ba, abre ang mga, wow, pagkanindot eh sa kalimutan. Gusto mo makakita ang milagro? Ha? Gusto mo rin sa milagro? Para ba? Wadlok. Mo. Wadlok sa buto. Ha? Magbuta tag usa. Ano na to ba? Maayo ba yun?
mo gusto kita milagro. Pagto ka na gyud bahay hinungdan. Amen. Okay, salamat ta. Salamat Ginoong Dios sa imong kaayo makigudano sa kinabuhi. Ikaw among halaran sa sidunggan. Okay, ikaw ang Dios na mao'y tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw ang nagkontrola sa among gahapon, sa among karon, o sa ugma na mo, Dios. Salamat Ginoo na ani trying times namo. Isulayan minimo ay panahon karon. Kining amo ang sa gubang virus Ginoo. Pero Lord, salamat kaayo nga sa kadaghana sa mga nabiktima ami. Naami karon nagadahi kanimo, nagapasalamat tungod kay we are an overcomer. We are able to overcome this kind of pandemic, o God. Tungod kay imo may Ginoo mga anak o Dios. Naami special nga protection gikan kanimo. Ug salamat o Dios nga ikaw amo Ginoong madayeg sa tanang panahon tungod kay walay adlaw, walay oras, walay gutlo sa mga kinabuhi nga dili nimo bantayan Dios. Kanunay ka Ginoo nagapangliho kanamo. Kanunay ka Dios nagauban kanamo. O kanunay ka Ginoo nagapanalangin nagatagbo kanamo. Salamat kayo Dios nini takna sa pagabhion. Salamat sa imong mensahe Ginoong Dios nga nagapadasi kanamo karon. Ikaw magapadayon o istorya kanamo. Balikan kanamo sa tanang pagpasidungog tanang himaya pagpasalamat. Kini among giampo pinaagi lamang sa gahom sa ngalan ni Jesus. Amen.